Og mauna ni ilang giingon nga finished product. Biko na gid siya bisag unsa og tan-aw. Wala na nagkarga. Biko. Sila ang tawag sa biko. Kakuan. Napungil ang kudkuran. Sa una man ni. Usapon na lang ng lubi. Hindi nga kuan. Apil man ni mong bagol. Hindi na makontrol. Isa lang ito. Gunan. Kagani mo ipakukut. Manday ni na. Sinaw na. Sinaw naman yung bayan. Sakit at nantiin. Sura man namin. Mag-ikag kayo sa palingad na ito. Ito sa pamanggaman. Mag-irani. Tagot ka mag-igod. Ako yung pagburon. Kadali mo. Oo. Lang ko lang ito. Ito ko natin ito. Ang pagpili. Magtatag na. Hakit sa kahit ang ginang. Kaya ikaw na. Ito. Tingog gamay naglindot. Lagi mag-ikot ako sa bahay namin tigkod-kod. Usapon ko na ko. Kami ang pupulas kay. Bayad-bayad mas guna niya kana diin yung gamiton. Wala nyo ba irakon? Kasinaw na. Di kasinawan. Ano na ikuan kaya Bayad ko na oy. makait. Ang kilid pero ang tumoy wa. Amoy atong gamiton niya ang kilid mo di ba? Sa ko mo akong taguro. Kasi tayo madara ko nakilid. Dah. Grabe kusog pas kuran piyon. Bukadaan tong paras biko. Kini kung hay pa niya lingit, nada ko na kayo. Ano mo daan mo yung kutan diha itong kiniwa. Kasama. Lagi nga. Kaya ako kuan. Dibayad ka na. Kining daan eh. Silab. Hala, lalo sa bukid ng tuwa, mo po kayo nga pwede din ang mga naon. Karon guli ni mo sa inyo, kod nagagnana. Sabi mo, kami sabi ko kumaman. Yung hindi ko kamahong kagulan nga. Ngayon ba lang mo? Kung hangit lang tuwa. Sa ko, magdila siya. Tao ba? Tao ba ni Kapon? Hode! Ito, hindi mo kung ano ka. Tumoy ram ko kay na siya. Pagpuyo. Diyan mo gagandagan lagi. Diyan mo gagandagan. Kunti mo na siya. Ano na ako kapal, lubog. Kapal na sa kulo. Nagay ko eh. Ano sa kulo nagtago dari ka? Pwede din ang guna. Lansangan ng kilid-kilid pero di mo dagan. Nagtani na. Nagtani na. Tula ni, yan na ni. Kanang usap. Dili, check mo ko. Hangad man. Ikaw, magulat din ang. Sama ko. Kabayo, dili mo buang. Ikaw sad, ako'y sunod. Bukwag ka pa kagkuan na siya. Mura ko kumatay be. Hindi, mura ni huot din sa mga na be. Lagi sa kong ilong. Di kami siya mag-ilok-ilok. Dili, alam mo. Mura naman siya lagi. Kikini naman maglingin. Ikaw ka nang kalinis. Ay, kadot, hindi siya.
tarong pagkabuak, lisod kayo na. Nabi nagpapabukot. Kaya dito ko mabukot. Sinarusan. May hindi niya. Bakit ko nandito sa mga mo? Kung ko mukawin. Stress, alam. Kaya ang dali. Huwag ka na huwag i-apil. Ay, mag-photo na. Gultura niya to. Ikaw nagpipulkod. Yan, ikagod. Pay. Ato kayo pagkudkod. Apo yung sa punit. Tiyah. Pasa eh. Lupig, hindi kurinti. Diin ko nakatang ano? Ang lulo ko maglayag sa baboy ko. Picture. Kung ano lang kami. May bulat ano yan. Dungga nga rusis. Diyan na sakto raman. Kumuton na akong kamot. Wala Pero akong nga, vitamin siguro. Palitan na. Nanghinaw po na. Wala. Bago punaw ko. Nayatis na. Punaw, oy. Hindi, punaw. Unsa may nani? Wala may baligas nani. Unsa man day imong kanon di ay? Ha? Yatis tensa kay na kuan. Sa paning anyuhan na latik. Dusuig maayo ng imong kayo. Siguro eh. Ito na. Naluto na. Pero ang latik, sunod anyo pa na maluto ng imong latik. Tiyo. Latik na. Kung pera nila kung pa. Pwede na para kilawon. Bukat na, anak. Okay na niya. Ano siya kalainan. Ang likod sa akong lagi kayo mga paano yun. Ha? Sakto na eh. Ito sa dahon. Sakto sa kukunat. Likod sa Kukunat ka nga na. Di naman tumarsa. Tinugay man po ito nga kamay. Ikan po niluwagan yung bako. Sa mukha, uy, galalis, manggad ni sila. Ug magbiko, dili maglalis. Ay, so sorry po, hindi pa ako ready manap ng camera. Siya niya lang. Buingon ako. Gamitin mixer sa kuan, semento, aron ma-mix. Okay, lunod! Kaya nga no, sakto man jud dito, di ba? Kay taas ni. Sa mukha kay magbiko ni nila eh. Ano na ba taas? Di man na makakuan. So di, para na usa di na luwag masad na. Tanos ba ng pasyo mo gani hay? Nangapaso na sa katiat. Sige. Ari. Ayaw ko yung pinaghihintay, ako yung gusto ko yung ano, unsay Tagalog ano? Para. Ang Tagalog na ayaw mong sandugay, gusto mo sandali. Kapuya nito sabi ko ha. Malatik. Latik. Uy, ako yung... Mulang po ni sa bayot. Uy, sige. Ikaw. Uy, yung nagdamay man siya. Ini siapa kita? Slice bread na ikuan na. Semoga kayo. Mga kalusunan dia. Babaan mo kan. Ay! Bastos! Ako kandos. Mana? Napinaglan. Gimana? Maya lang mas. Nak rakit ito, initan. Yung ihrot. Ito. Okay. Ako lagi kayong lubot. Ako. Hindi na ako naghihurot. Ito na. Ito ko ay. Dagan pa manggod na. Dito. Balik lisin. Dagan pa manggod na. Yung slice. Yung slice bread na, gamay kayo. Ano kita? Lugol man kagano yung biko may palaman sa slice bread. Yung kay kung karon na good.
Mo din gahi ka siya tawag nun. Sige na, dili, anak. Nagbi ko galis ang mga balawala. Nung ganit kong tawag ko. Di na, mga unta. Mga ipaniya po. Kao mo na. Di, lami na siya kung... Oh, di, lami siya kung wala. Pero ug naan na. Kuan ka nang ngilingig kayo, no? Ya, din, pero magpangita. Nasad ka kung mabugnaw. Nasad ako na mabahaw ba? Sana, pangitaon, tanan. Aliman, sana, aliman. Tabaan ko na. Ba't lumon? Bata. Tingnan mo, palaman. Sa to ba, ihalig sa baw. Hindi, kaya mas daghan man ang biko anang pan. Mau gani, i-layer. Ang pan mo ipalaman sa biko. Ang biko mo ipalaman sa pan? Dili, ang pan mo ipalaman sa biko. Draw ka na. Ano? Kung mo lagi nang gikuptan-kuptan di ha. Ari kay kunugay, ngawag na. Sino gay? Kunugay, kunugay na. Kasi kinugay. Itong kamay na puwa ba? Kung saan yan yan? Brown. Ulong ko kay balag ang kamay na puwa. Itong dark kayo ba? Itong kuko. Yes, asin. Coco sugar? Dili. Itong maskulado. Mo naman na, Dili, oy. Lahi man ang coco sugar. Lahi man ang coco sugar. lamig na manggod ni. Nipuli ang malnuris. Utrong malnuris. Ug ukay. Lugos ka daog. Og mauna ni ilang giingon nga finished product. Biko na gid siya bisag unsa og tan-aw. Wala na nagpagkat. Biko. Unsa laing tawag sa biko?